Yay, lahi man yung ato ang kuhan mo. Hindi mo kagbungon ang kaning kuhan. Ito amang good sa eskwelahan ang ako ang tripod. Okay ra? Mahagbong. Hello, good morning. Diri daw ka dapat dito kay ka. Good morning, everyone. May butag sa tanan, sa kahanginan nga makakakilaan. Yes, karon nga kabuntagon. Kuan na gyud. Wednesday. Merkulis Santo. Sabi ko, Si open mo video. Merkulis Santo na gyud, no? So, atong holiday na pag-himayon, daghan naghulat og suspension sa klase sa work ugma apan wala pa jud. Wala. Tanta ugma kay wala pa jud post. Yes. Dunay mga daghang naglipan nga mga fake nga news, mga fake nga news. careful ta ato. Careful ta ato kay wala pa gyud official nga news. Nga happy ang work og klase ugma. Yes. Today is April 12. Ugma is April 30. Merkulis Santo. 13 karon. 13 ugma. Karon. Ha? Karon ang 13, Wednesday. Wednesday karon? Yes. So, Wala kong Tuesday pa. kahapon ang Tuesday. So, karon nga kabuntagon atong pasahon ang pulong sa Dios. Tama, 13 leon. Giuluhan nato kini og ayaw paghukom sa imong isig katao kitang tanan makasala. Asa igikan? Asa ito sa? Diri sa Romans chapter 14 verses 10 to 12 akong basahon. Nan nganong magahukom ka man sa imong igsuon o ikaw nganong magatamay ka man sa imong igsuon kay kitang tanan mo atubang raon niya sa hukmanan sa Dios. Kay nahisulat kini nga nagaingon, maingon nga ako buhi na nagaingon ang Ginoo, ang tanang tuhod magaluhod sa atubangan ko ug ang tanang dila magadayeg sa Dios. Sa ingon ni ana ang matag usa ka nato magahatag unyag husay ngadto sa Dios mahitungod sa iyahang kaugalingon. Oh, amen. Amen. So gipahinumduman kita nga kitang tanan mo atubang ngadto sa Dios, no, sa maabot na panahon. So gipahinumduman usab kita nga dili kita angayan nga maghukom sa atong isig ka tawo, di ba? Kay matag usa ka nato mo atubang kita og husay ngadto sa Dios. So lahi ta og kanang relasyon diha sa Dios, no? Kung nakita man nato atong igsoon nga adunay nabuhat nga mga sala, so dili ta makahukom nga kana siya mo na iyang kinabuhi atubangan sa Ginoo. Tungod kay gitudluan kita nga dili kita magahukom sa atong isig ka tawo, no? So kita ang atong atimanon, ang ato ang kinabuhi, ang atong relasyon diha sa Dios, no? Dili kay ang ato ang atong ginatupagan sa atong kinabuhi mao ang pagbantay sa atong isig ka tawo paghukom sa ilaha tungod kay matag usa ka nato aduna pud tay kasaypanan atubangan sa Dios, no? Ito mga igsoon. Ay ingon pa diyan sa pagsugod gyud ningon dala ang pulong sa Dios nga atong ginabasa nga ya hukmi ang imong isig ka tawo. Ayaw siya hukmi sumala sa imong nakita. Ayaw siya hukmi sumala sa imong nahibaw-an. Ayaw siya hukmi sumala siyang panamit ug panulti. Kay tabangan sa Dios, pantay kita. Yes. Tabangan sa Dios. No? Matag usa ka nato mag-build kita og relasyon diha sa atong buhi nga Dios. So dili kita magtamay sa atong isig ka tawo nga makasasala tungod kay do naman pud tay sala atubangan sa Dios, no? So gitudloan kita nga matod pa diri sa verse 12 sa ingon niyan ang matag usa ka nato maghatag unyag husay ngadto sa Dios mahitungod sa iyahang kaugalingon, no? So do naman tay mabot man ang panahon nga moatubang kita kay mga tubang kita sa Dios alang sa iyahang paghukom kanato. So siya lamang gayud ang magahukom kanato.
dili ta ngayon nga maghukom sa tong isikataw. Ito, napinundo man ang laba katong sa Bible character history ba katong ganin. Sa babae nga Katong lalaki ang nabawaan si Stephen. Stephen. Katong yung namatay Ay, sa gibato man to siya nga namatay O sa katong tungod sa sala. sa babae nga nanapaw, na nasaktan sa mga tao nga nanapaw siya. Mapulo babae pag to. Kuan po siya kanang gibato siya sa mga tao, abatuhan na siya sa mga tao. Yun si Jesus nga kinsa man kaninyo ang walay sala mo iuna mo bato. Katong wala din yung bato no. Wala nilakaw Gawa sa sila Stephen nga tanan. gibato siya sa mga sa mga tao tungod sa iyang sala. Murag ano man siguro na sa una pod murag namatay way siya. of pagsilot pa na sa ila sa una kung makasala ka. Lagi ka Batuon tong ang batuon tao, ang tao. murag mo po ilang So sa atong panahon nining modern nga panahon mga igsoon, dili gid kita mo judge, dili nato hukman ang usa ka tawo nato kay kitang tanan hukman at tubangan sa Dios. Yes. So, kung natay mga igsuon nga nakasala atong iampo, no? Dili kay ato siyang hukman tungod kay ang Dios nagtan-aw kanato, no? Nya dili pa gyud pud ta perfect atubangan sa Dios. So, atong igsuon atong iampo sa diha nga Kita makasala. atubangan sa Dios kitang tanan makasasala. Yes. So gikahanglan nga dili ta mo judge sa isig ka tawo nato tungod kay makasasala ang tanan. Basta kay nakasala man ta ana agi dito itawag nato pangay og pasaylo forgiveness gikan sa Dios ug dili na nato balikon pag-usab pa ang mga sala nato nabuhat. So instead nga maghukom ta sa tong isig ka tawo, hinuon atong buhaton ato silang iampo, no. So sayon ra kaayo dali ra kaayo ang pag-judge, no. So the best na atong buhaton is iampo nato ang atong isig ka tawo kung atong nasayran nga nakasala siya atubangan sa Dios. And of course ato ang personal nga kinabuhi atong i-maintain atong relasyon diha sa Dios. Kung makasala man ta, mangayo tagpasaylo diha kaniya tungod kay moabot ang panahon matubang ta diha sa Dios, no. Sa panahon ba nga mobalik siya or sa panahon ba nga kuwaon na taniya, no, matubang ta diha kaniya. So mo na ang panahon nga iyatang paghahukman sumala sa tong binuhatan. So kinahanglan nga magkinabuhi kita sa diha nga makasala ta, mangayo tagpasaylo, and of course dili gid maayo nga atong hukman ang atong isig ka tawo usab nga makasala. Diyan na po sa ending nga mga pagsulti sa cross ingon lang ang talang luhod, ang talang mga tuhod muluhod sa akong atubangan ug ang tang dila mo dayeg kanako. Nindot kay bigsoon. Buot pasabot nga pantay tatanan, no. Yes. Walay label bisag unsa pa man Walay taas ta sa diri gugos. sa kalibutan, tanan gyud ta nga magpiko ta sa tong tuhod, muday ta diha kanya isip pag-ila nga siya ang yes ug walay lain nga labaw sa tanan, siya lamang gayon. Bisag unsa pa man ang imuhang ranggo diri sa kalibutan, bisag unsa pa man ang imuhang kabtangan, wala gilaing Dios na pagasimbahon. Lagi nakinomdom po ko na sa verse ba nga ang tao kayo gihimo sa Dios tungod ang day ko nato siya. Yes. Day ko nato siya. Kung Muna ikaw tong purpose dili sa ka itong muday bisan niya muday sa Dios ang mga walay kinabuhi. Ang mga bato Ang daw. mga bato Basimoy muday. Usag may muday sa Dios kung ikaw dili muday. Day ko nato ang Ginoo sa iyang kaayo in his righteousness to us. So kana lang siguro niya kabuntagon, duha ka butang nga ato ang gisgutan karon. Una, ayaw paghukom sa imong isig ka tawo ug ikaw pod ayaw ang imong relasyon diha sa Dios. Kung nakasala man ang uban, ato silang iampo, ug kung makasala ta, mga itagpasaylo diha sa Dios. Nya di gyud nato hukman ang atong isig ka tawo tungod kay ang Dios lamang ang adunay katungod nga maghukom sa matag usa nato ka kinabuhi. Another one is ang tanan magadayeg ug magasimba nga na sa Dios, regardless sa imong position, regardless sa imong treasure sa kalibutan. Mudayeg gid ta, muluhod ta diha sa Dios. Mudayeg kita diha kaniya isip pag-ila nga siya ang labaw sa tanan sa tibok natong kinabuhi. Sige, So kana lang siguro, no? Wednesday, Holy Week, ang tanan, maghimay-himay. Maghimay-himay. This is the time for recollection. And so, this is Ray. And Grace Antonio. Thank you Antonio. so much for watching. God Bye-bye. bless and amping og ampo kitang tanan. Bye-bye.